Walay usa nga matarong, kay ang tanan nagkasala. Sa buhat kita mamatarong, aron kita mamaluwas. Si Jesus lang magaluwas. Wala hinugan ng kanang kahimuan, kung dili ka usali sa kaligtasan. 95.3 FM. Ang tanay 95.3. siya ang Diyos nga balahan. Ako siyang gayo, imayaw, upang sa pagsayaw, pagkapat. Sa Jerusalem, ang tunay kadaugan. Sa Jerusalem, ang tunay kadaugan. Walay kaulaw, San FM, tunay kadaugan. ang hari kasabi, sinapusuki mo sa kinabuhi mo. Singit ako sa singit ako sa wala sa balaan nga kasulatan, walay usa nga matarong, kay ang tanan nagkasala. Sa buhat yung kita mamatarong, aron kita mamaluwas. Si Jesus lang magkaluwas. Walay hinugan ng kanang kahimuan, kung dili ka usali sa kaligtasan. Kawang lang ang tanan. Sukuhilang sa lili ang kamhanan, nanabog na sa tigubog na kalibutan. Siya ang Diyos sa balahan. Ako siyang dahibo, ibayaw, upang sa pagsayaw, pagkapat sa ibong damo. Singit ako sa langit, umiyaw sa walay kaulaw, luso, kaubay ni Kristo. Singit ang ang hari kasabi, na sinamusuki mismo sa kinabuhi mo. Ang umagang ang tuwasan. Singgit ato siyang dahibo, ibayaw, uban sa pagsayaw, pagkapat sa imong damo. Singgit ato sa langit, umiyaw sa walang kaulaw, lukso, kauban ni Kristo. Ang hari kasabi, na siya mo sulit mismo sa kinabuhi mo.
imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagpantay sa tanang panahon kay pagsulay ikaw gusto pukana. Apan ayaw kabalaga ang pulong sa Dios Ginoon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong sa nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan na butang may katapusan. Maayo. Mahanaw ang tanan. Maayo. Buntag sa tanan mga igsoon. Sa kalibutan. Sa ngalan sa labing halanggon nga Dios. O sa tibok persa sa kalangitan. Sa ngalan ng Siyam sa ito na station manager, Emirate Gideon Candelario from Sitio Kalugtugan, Barangay Centenia, Malabuyo, Quezon. Sa ngalan ng Siyam sa ito na General Station Manager, Emirate Ryan Macasaul. Kanyano sa Panginoon hanga-hagala, inyo hanga-amigo din sa FM Radio sa 95.3 sa dayang sa inyong mga radio. O sa itong mga pinalangga ng mga follower ng senior sa Shine FM. Medyo taas-taas ang mga distansya sa ito na mga platong na wala sa uban-uban sa itong programa din sa FM Radio. Salamat sa Ginoo nga padayon siya nagatiman ka na to, padayon siya nagamuma ka na to, padayon siya nag-amping o nagtipig sa itong mga kinabuhi. Labaw sa tanan sa matagusan na ito ang pamilya. Hangtod nini mga panahon na, hangtod nini mga tawa, o ni mga ulana sa Borneo, na Ginoo nagikuban sa matagusan. Siya may nagsupply, siya may nagtagpo, even sa itong panginahanglan mataglan na wiksoon, ang Ginoo may nagprovide nini. O salamat sa tanan na itong mga follower o listener, tingali sa itong mga kaigsunan, mga yuming ispik sa itong kay doon ay mga sitwasyon nga hindi na makapliter, labi na kung wala ko direction, ay doon ay mga panahon na ato lang kiyatagan ng kumpiyansa sa sunog itong mga gadget niya itong mga panahon na igsoon. Una na kining maong magamit, video alambingan sa mga igsoon. Una na ang Biblia nagtugan tulo sa matagusan na ito. Kung kinsa katong kasaligan sa gagmay mga butang, sa kasaligan ng siyam sa dagko, mao nga doon ay mga sitwasyon ng Diyos, mga butang ay salig sa ato sa bunang ampingan igsoon. Aron po na ang mudular pa o taas-taas kapag lunang even ang atong kinabuhi kung dili na ito ni ampingan. Pwede nga dali ni siya mahanaw din sa kalibutan nga itong ipuyan. Kaya mga atong pasalamatan ng Diyos na siya naghatag ka na ito o iya, naghatag ka na ito o lamdag o magtulong, nagtugan sa isang pagtugan diya sa walang kasulatan aron ang atong kinabuhi magiyahan ngayong mintas buhi patay. Salamat sa Ginoo sa tanan natong mga follower listener sa kasagangkal sa pamilya ni Pastor Arnolfo Vilagantol, sa mga Vilagantol family, sa mga Aguilar family, o sa mga Arias family, Pastor Roy Arias, upan sa inyo ang tagsa-tagsa ka mga pamilya, Brother Roy Arias, Pastor Argos Arias, mga kaigsunan diya sa Bacol, ilabi na ni Pastor Paraguya, mga kaigsunan diya sa Balnas, although wala na po kabisita sa ilang na area diya sa Balnas, mga kaigsunan. Sa tanan ng mga kaigsunan diya sa Kagwe, sa mga ining family, o sa tanan ng mga follower listener sa Shine FM, diya sa dapit sa area sa Kagwe, diya sa dapit sa Ilihan, sa mga Kabanag family, Brother Lone Kabanag, o sa tanan ng mga Kabanag family, maayong buntag o sa tanan yung mga kasilinganan diya sa Ilihan, sa Maninihon, sa Usay, sa 18 sa 19,
medyo taas-taas na mga panahon nga wala na itong papel ang atong mga kaigsuonan o mga follower listener din sa mga FM radio. Ilabi na sa itong kaigsuonan diha sa Pilipinas sa mga kaigsuonan diha maigsuon ang Ginoo ka panalangin kanyang tanan nga gipanguluhan ni Pastora April Miagang Turan. Kumusta pa mo diha? At tingali sunod semana makabisita ko sa mga simbahan ibiyag sa Ginoo kanang kaigsuonan. Labi na sa tanan ng kaigsuonan din sa balog sa itong kaigsuonan din sa balog mga kaigsuonan nga kanunay yun nga nagmadasigon o nagpadayon ang buti ng mga panahon na igsuon. Doon na may mga sitwasyon mga kaigsuonan nga buakot ka na ito ang kaluyahon kaya ang mundo mga kaigsuonan wala ko gibabalik si Jesus. Napatay panahon na mga lagan nga matinutahan na tawahan sa Diyos. Sa tanan nga mga Silva family mga kaigsuonan, Sister Perse Silva uban sa inyo nga pamilya, Brother Elmer o magkampo sa tayo mag-kaigsuonan sa nato ipadayon ang mga great mag-kaigsuon mga greetings sa inyong kapuntahan. Labing kamanan ng mahigugmaon ka na Diyos sa lahat. Salamat o Diyos sa imong pagkikuban. Salamat o Diyos sa imong pagbantay. Salamat o Diyos sa imong pag-atiman at nini mga panahon na ka. Bisan pa man ini magunawon na panahon ng Diyos, imo kami ipanilidlan, imo kami nga ipahilikay sa bisan unsa nga balatian ng kalibutan. Salamat o Diyos sa akong kahidayonan, pribileyo, imong gihatag ka na mo, aron kami makabuhat po yun sa imong mga planong kabubuton na. Among ilang, wala kami aral mahimong kung wala ikaw sa mong kinabuhi, tanan na mong trabaho, tanan na mong obligasyon, imong isanong ka na mga among kinikisalig na nakalimutan Jesus. Bisan pa man sa malabot nga klase sa mga kabataan na sa kabukiran o sa syudad, ikaw magatakbo sa tanan mga ginikanan nga nagpaedukar sila mga kabataan. Proteksyon o batay at mga kinabuhi na baw sa tanan, ikaw magsualay sa ilang mga pamilya. Salamat o Diyos sa tanan nga mga follower na listener sa Sign FM, kami na sa tanan mga viewer karon, Luzon, Visayas, ang Mindanao, mga OFW nga nanimpalag sa naing mga nasyonal. Ibigay ang tigni ang ilang magkinabuhi, labaw sa tanan diya sa landong sa inyong mga kapong magapasilong kami sa kasiguruhan kita ni Lord Jesus. Bisan pa man mga dawaan daw kayo sa pagduro sa ilang balay alam ka natin na matagos sa tanan mo o Diyos mahimong gawas mo alam kami magkapataling sa imong mga pulong mga mensahe labaw sa tanan magiyahan kami sa tanang desisyon sa mga kinabuhi sa kalibutan. Ikaw ang kinugdan o tuguran sa tanang mga butang among kinahanglan. Labaw sa tanan sa tibok na kong panibalay sa among tulog ka mga anak sa akong bugangan o Diyos akong asawa na nakaroon sa Saudi Arabia haaman. Salamat o Diyos sa imo siyang kampingan kami siyang kinabuhi labaw sa tanan sa imo pagpananbahan. Salamat o Diyos ni mata na amo kami masilungan kami masalamatan kung himaya ang nalagod kami mga tanang pinag-isagalan ni Jesus. Amen. Salamat sa Ginoo maigsoon adlaw karon nga Domingo pit sa 8 na gyud sa Hunyo. Grabe ka pas-pas gyud ang oras. Nimo nga nimo gyud nga ibutang sa kasing-kasing ug una-una igsoon perti kung makadali ang oras. Perti kung pas-pas sa bisag saon mga igsoon. Una nga kung kanunay ta nga mabisi, kanunay ta nag-agpas sa oras, di gyud ta kapas biyaan gyud ta igsoon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastora Elsie Candelario diha sa Cavite. Kumusta mo diha sa Cavite? Sa tanan nato mga igsoon diha sa pamilya ni Dong Premier, Manong Rani, Nathan, Raymond, mga kaigsuonan, Pipito. Tapos sa tanan nato mga kaigsuonan doon na namatay ng kalaing-laing obligasyon sa ato nga tagsa-tagsa ka mga pamilya. Pero ang obligasyon para sa Ginoo aning kamot na mga kaigsuonan nga Ginoo ay po nato igsuonan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi usab ni Sir Bilinario Florentino from Davao City. Kumusta man mo diha sa Davao City? Ilabi na sa ato mga balita, mga igsoon sa gitawag nga balatian usab, nga gitawag og monkeypox. Grabe ka ngil-ngil mga igsoon. Imo makita ang balita mga kaigsuonan while na nadaot sa gitawag og monkeypox mga kaigsuonan kus Ginoo nga usa mamatay ang tao mahurot og kaon diha sa mao nga bakterya. Una nga
lista kaayo igsoon nga ining mga adlaw do na patay kininawa. Do na patay kusog nga iya nga gihatag ka nato. Do na pay kakawasan ang tawo. Mao nga happy Sunday everyone sa tanan nga mga follower of listener sa Shine FM. Adunay mensahe si Pastora Elsie Candelario from Cavite City, Blessed Sunday sa lahat ng listener ng Shine FM 95.3. May God bless all. All mga kaigsunan, doon ay mga sitwasyon. Igsoon nga, walang kinmutikong diri mga kaigsunan. Last Sunday, ato to nga ipag-ibot mga igsoon. Kaya ako lang yung isulayan mga kaigsunan. O kung sa'y hinungdan, na dili na po matingog. Una nga, nagkakaton dito mga kaigsunan o pulo paangay diri. Tungkol kaya nga itong General Station Manager mga kaigsunan, doon ang magoy mga sitwasyon nga makaya lang nato unta pero mupatawag dahil ta sa ato mga naghimo nini o nga ato magyud ni nga gihinay-hinay mga igsoon o pangayos Ginoo kuno saon gyud pag troubleshoot mga kaigsunan na ulian naman mga igsoon. Muna nga salamat sa Ginoo sa kaalam nga ihatag sa Ginoo kanato ulo mga igsoon yet ikaw ug ako ihatagan kita kaalam sa Ginoo nagkalain-lain man nga kaalam nga ihatag sa Ginoo aron magamit ni para usab sa atong inadlaw nato nga trabaho. Una nga atong pasalamatan ang Ginoo nga ni sa bukiran usab mga igsoon kanunay sa mga nag-burn out o niya mubalik lang tanjut lang kayo mga igsoon doon na gini mga area nga hangtod nini mga panahon na nag-burn out patingali tungkol sa atong mga kahimtang karon nga magsigi sa pukuan matudpas taga Cebu sige gauhan mga igsoon. Una nga gamay-gamay nga hangin mga igsoon kay moadto magyud na sa mainline direkta gyud atras ang fierce mga kaigsuonan. Pero atong pasalamatan ang Ginoo nga hangtod nini mga adlaw hangtod nini mga orasaha ikaw ug ako na malandong kanunay sa pagkapaayos Ginoo. Ang importante mga igsoon sa atong kinabuhi nga mintras buhi pa ta kay buhi pa magyud mga igsoon atong paningkamutan mahimot gyud ang Ginoo. Kung mao man ay iyahang ikalipay nato. Gikalipay si Ginoo sa tao. Ano na yung mensahe usab si Pastora Elsie Candelario ano na siya yung mensahe nga gipaabot usab ato ni padayon ng pagbasa mag-John Blessed Sunday lupang sinilangan mga kapatiran natin mananampalataya. Salamat sa Ginoo time welcome kini ato ang lupa nga atong gyud nga gidak-an mga kaigsuonan kani ato ug atong karon ato na magining na hinay-hinay pag-develop mga kaigsuonan alam sa atong mga igsoon nga layhan gyud nga mauli nining mga dapit mga igsoon aron ining uli mga kaigsuonan ano na nagawib sila sa madumdum sa mga kaumahan mga igsoon. Inyong ubos nga lagad renosen mga kaigsuonan ato na gyud nga gidivide ang atong oras kung naamata sa syudad nakafocus ta sa syudad na ata sa kabukiran nakafokus ang tas kabukiran. Una nga mahimot ko sa atong mga kababayan nga matud pa nila mga igsoon ikaw pastor dili magyud ka kailhan nga nagtudlo kay magtakir na makagsundang. Una dinis kabukiran mga igsoon dili magutag kailhan nga nagtrabaho sa tag syudad. Although kung nagpuyo ko sa na ata sa kabukiran di naasab tas kabukiran ang atong mga kahimtang. Mao nga si Apostol Pablo mga igsoon ingon siya sa iyang kinabuhi mahimo kong magkinabuhi nga pinobre mahimo kong magkinabuhi sa nga magdinato mahimo sad kong magkinabuhi nga adun ako'y katakos o kinaadman nga wala sa uban mahimo sad kong magkinabuhi kayano sama kaniya. Mao nga sa atong kinabuhi dinis kalibutan dapat dual purpose ang atong kinabuhi dili dual purpose nga daghatang kialagaran kundi diha sa kahimtang sitwasyon nga gipiyal sa Ginoo kanato. Dili sa nato na angayan ikapasigarbo tungod kay wa matay katungod sa nga atong ipasigarbo ang kinaadman nga gipiyal sa Ginoo kanato. Ikaw ug ako ikaw ra magitang gisaligan niini ang importante makapaambit ka sa imong isig ka tawo. Maunay importante igsoon
Una ka pasalamatan ang Dios sa iyang pagkamaayo, sa iyang pagkabutan nga Dios kung may sama kaniya. Una nga ako mahuna-huna mga kaigsunan, grabe kag kapaspas ang oras. Ang ako nga wife nga igsoon, aduna na lang may 10 ka bulan nga pala abuton mo balik na sa dining maong adapit. Grabe kapaspas. Mao nga atong una-unaon mga igsoon, matag bulan, matag simana, matag adlaw, matag oras, kadali gyud kaayo mahuman. Mao nga ang ato karon nga topic mga igsoon, angay. Unsa man ang angay mga igsoon? Kung dili ka ni maangay ng gitar, mukanta ka yapagsan. Bisig nindot pagkagtingog, nagipiyal sa Ginoo. Pero kung yabag gani ang idoyo, yabag madala po kayabag. Pero kung nindot kayo ang tingog, nindot kayo ang -1, nindot kayo po ang doyo, o niya ang nagkanta sa yabag, mayabag sa pang -1. Diba? Ang ato karon nga tema mga kaigsunan, kinsa may angay nga tahuron. Dinis kalibutan mga igsoon, wala tay angay nga tahuron, maulamang ang Dios. Kasi diha nga ang tawo mutahod sa Ginoo, tinuod nga Ginoo, kaya dagan ba Ginoo sa tawo. Pwede nga mahimong Ginoo ang imong trabaho, mahimong Dios ang imong negosyo, mahimong Dios ang imong nga pagkatao. Pero diha sa balang kasulatan, kinsa may angay tahuron, ang Ginoo lang yun. Amen ba? Mao nga sa atong kinabuhi diha sa pagpangalagad sa buhi nato nga Dios, nagkalain-lain magyung hanay, nagkalain-lain magyud nga pagsabot diha sa balang kasulatan. Kung kasulatan na gyud ang atong basihan, wow, pag-amindot ba ang atong kinabuhi. Kay wala nagtug-an ang Biblia nga dili ta makontento sa atong kahimtang karon. Nagkalain-lain level sa kinabuhi dinhi sa kalibutan. Naaman ta sa gitawag nga medyo arangan, naaman ta sa gitawag nga aharuhay, kung naaman ta sa madato man, mapor, pobre man. Ang importante, ikaw ug ako, nga kahimtang og sitwasyon karon, kontento na ta sa atong kinabuhi. Wow, ano man, mahimaya na to ang Diyos, mapasinunggan na to ang Diyos, madayin na to ang Diyos, sa diha nga ikaw ug ako kontento sa imong kahimtang o kalidad karon. Atong pasahon igsoon. Kining ako nga gigamit nga Biblia mga igsoon, mao nay remembrance mga igsoonan sa sikehor. Wala na gyud ni cover mga igsoon, do na ray cover nga i-cover nini mga kaigsunan. Pero dili ni siya gipasabot mga kaigsunan nga wala na ibili sa atong kinabuhi. Ako lang yung sa nigiambingan. Unay giingon mga kaigsunan, do not judge the books by its cover. Ayaw hukmi, ayaw desisyoni ang mga libro na makita lamang sa iyang cover. Ewan na makahibaw sa sun sa libro kay imong basahon. Mao nga sa atong pagkatao dinis kalibutan, watay katungod nga mo dyan sa itong isip na tao nga makita lamang sa iyang mga hitsura, sa iyang panagway, sa iyang pagkatao, sa iyang sitwasyon. Kay ang Diyos lang yun na sayon sa kahintang sa tao sa umalabot ng mga panahon. Atong basahon ang Deuteronomy Kapitulo 10, versikulo 17 at sa 21. Kung ano na may Biblia mga igsoon, ilapin na sa atong mga kaigsunan diha sa kasagakal, sa pamilya na sa mga Arias family mga kaigsunan, sa mga Vilagantol family, kanunay rin doon na ready ng ilang mga FM radio. Ano na tayo mga
follower o listener diha mga kaigsunan nga kanunay nagsunod, bisan pa man gani dili kayo ta always ta na mag-play diri mga igsoon, muna nga ilahar gyud ang girede mga kaigsunan aron sa pagsunod sa programa nining mao nga istasyon. Mao nga nag-ampo ko mga kaigsunan, tayo welcome kanuna ko'y maka atiman nining mao nga FM radio. Dili lamang inyong ubos nga lagad, tungod kay ang inyong ubos nga lagad mga kaigsunan, kanunay sa nato nga gidivide ang oras ug panahon, ilabi na sa ato nga obligasyon sa eskwelahan. Ano na po'y gitawag nga accreditation sa chain. Usa-usap kita nga kabahin o kapartner, ug doon na po tay obligasyon sa mga papilis igsoon pagpangandam. Mao nga nilisag nato na nga mapalibaran mga igsoon. Ang importante matag Domingo, matag panahon nga para sa Ginoo atong i-focus ang atong atensyon nining mga adlaw para sa imaya sa Ginoo. Ang Dios igsoon, Dios siya, pero may pahulay siya sulod sa usa ka adlaw human sa unong kaadlaw niyang paghago. Diya sa Biblia mga kaigsunan dapat ato sa nga paningkamutan nga para sa Ginoo, para sa Ginoo. Kung para kang Cesar, para kang Cesar. Apan ang para sa Dios, dili para sa tao. Atong ning basahon. Ingon diri mga kaigsunan sa Deuteronomy kapitulo 10 versikulo 17 ngadto sa 21, matud pa diri, kay ang Ginoo nga inyong Dios. Klarohon nato igsoon, kay ang Ginoo nga inyong Dios. Mao nga sa atong kinabuhi, klarohon nato ang Ginoo kun Dios ba gyud siya nga atong isambit. Basig dunay panahon og sitwasyon sa atong kinabuhi at tungod sa mga problema, tungod sa kawaladon, daghan natang sampiton, daghan natang duulan, daghan natang konsultahan, hangtod madugangan tas problema. Dili ta mo duol sa mga tao ay Ginoo. Dili ta mo konsulta sa mga tao nga naas nga hilaya, naas bisyo. Kay dugangan lang yun ta, yaga-yagaan pa ta. Uduol tas mga alagad sa Ginoo, mga alagad sa Ginoo nga mahinadukon sa Ginoo. Nagkinabuhi sumala sa mensahe sa Ginoo, dili sumala sa mensahe sa tao. Kay ang Ginoo nga inyong Dios, Dios sa mga Dios o Ginoo sa mga Ginoo, ang gamhanang Dios nga angay tahuron. Wow! Angay nga tahuron ang Ginoo, angay sa ilhon. Dili siya magpabor-pabor sa iyang paghukom o dili mudawat og suborno. Dili kabahiran ang Dios. Dili nimo kasubornahan ang Dios. Dili nimo siya kaulog-ulogan nga moingon ka, kung ayuon gani ko nimo Ginoo, mangalagad ko nimo. Hello. Kung datuon gani ko nimo Ginoo, mualagad ko, mo simba ko. Sure. Dili ba kaha mga kaigsunan sa pinulungan palamang wa na ta di na tagapasan atubangan sa Ginoo. Gikonsinti na magani natong daan ang Dios, wa panalangini. Gidiktahan na magani nato ang Ginoo kung maayo ko Ginoo, mo alagad ko nimo. Hello. Ang pag-alagad sa Dios, that is our obligation unto Jesus. Ang pag-alagad sa Dios, obligasyon na kay ikaw ug ako gibuhata sama sa dagway sa Dios. Hello. Obligasyon na sa tao
nga mo ila, mutahon, mudaying, mosimba, kay Dios ang atong ialagaran. Matod pa dili siya magpabor-pabor sa iyang paghukom o dili mo dawat og suborno. Grabe. Dili na to kaulog-ulogan ang Dios nga magtuo ang tao nga muingon ako mandato ko, sister, brother, mualagan yun ko, musimbag yun ko, sure yun ka. Doon na may mga sitwasyon, mga kaigsunan, nga dili na ito pwedeng ulu-uluhan ang Diyos. Ang atong pagpangalagan, ang atong pagsimba, that is obligasyon na sa tao ngadto sa Ginoo. O ang Ginoo ang iyang obligasyon mao ang pagpanalangin, pagtakbo sa imong panginahanglan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Rese Baldonado from Pasay. Kumusta mo diha, Pastor Rese, diha sa Pasay? Ang Ginoo magapanalangin kaninyo diha, ilabi na sa FM radio sa 95.9 sa mga Saison family. Although makaigsunan, doon ay mga sitwasyon din sa kabukiran nga dili ko kayo maka-focus, ilabi na mga igsoon nga kada adlaw yun ko mag-travel gikan sa Monday ngadto sa Friday tungod sa obligasyon na gibalik ta sa mao nga university. So even gani ang taga-DepEd mga kaigsunan, matod pa nila dili man lalim apan atong dawaton kay gihatag man ang obligasyon. Adunay katuyuan ang Dios nganong ipabalik ta sa Dakong University sa Negros Oriental. Kao nga doon na may sitwasyon mga igsoon nga imbis panalanginan kas Ginoo mo abot nimo panalangin nimo gibalibaran kay moingon ka mo focus ko sa ministry o full time ko, dili magbaba mga igsoon ang trabaho nga ipiyal sa Ginoo. Ang importante ikaw ug ako matag panahon nga para sa Ginoo, para sa Ginoo. Kung nagsipag kag Sabado, nasa focus ka sa Sabado. Kung nagsipag kag Domingo, na-focus kag Domingo. Obligasyon nimo pagpasalamat adlaw ug gabi. Even gani si Daniel mga igsoon, sa usa ka adlaw in one day katulo siya 3 times siya nag-ampo. Kung imo na siyang mabuha, wow, ipanalanginan magani si Daniel diha sa balang kasulatan nga katulo siya nag-ampo sa iyang Dios nga atong panahona. How much more ikaw ug ako mag-ampo ka sa iyong buntag, pagkahapon, pagkamuto kung asa ka, mag-ampo ka sa Ginoo. Ano na yung mensahe si Ma'am Keliste Pargan Rebas Refolin? Good morning, Pastor. Glory to God. Sa kabuntagon karon, happy Sunday sa tanan. Amen, Pastor. Dapat magsimba jud ta bisan unsang sitwasyon, dato ta o pobre, apan saad sa Dios sa tao iyang panalanginan. Yes, dili man at saad sa tao nga mo panalangin ngadto sa tao, kay way tao nga mo panalangin ngadto sa iyang isikatawo. Ang Dios lang tingali makahatag ka, makasir kas panalangin ngadto sa imong isikataw, pero ang panalangin nga imong nahubtan dili na imuha, dili ni atong hinaguan, dili ni igsuon sa atong kaugalingon lamang, kundi gipiyanan ni Ginoo nato aron atong ikapamit kung aduna tay ikapamit ngadto sa uban. Hello, tinuod yun na. Unay klaro, igsoon. Matod pa diri mga igsoon. Matod pa diri. Dihigog man niya ang mga langyaw o iya silang hatagan pagkaon o biste. Nahinumdum ba ta mga igsoon sa usa ka Samaritan
Maubay ito'y tabang sa usa ka taong gibanigan. Pero katong dako grangko sa simbahan, migsibat lang sa pikas-pikas nga daan, matas pas taga-Sipo. Usahay igsuon, dili na to ika-explain. Nga dunay sitwasyon sa atong panginahanglan, mugamit ang tao para sa imuhang kinabuhi nga dili gani imo kaila. Dili nimo kababayan, dili nimo relatives, dili nimo kapamilya, apan gigamit sa Dios pagpadala nga matagpo ka. Diba? Grabe. Kung imong basihan ang kinabuhi ni Elias kaniadto, mga langgam nga gigamit sa Ginoo paghatod og pagkaon dito sa kamingawan while si Elias naas kamingawan. Ganun nabuhi man si Elias kay doon na siya Diyos. Ikaw o ako, kung doon na kay Diyos, mabuhi ka. O gawas nun ka, malipayon ka, kay doon na kay Ginoo sa imong kinabuhi. Uban sa imong pamilya. Maunay nindot ng mga lagat na sa Ginoo. Ma-enjoy ang imong mga anak, ma-enjoy ang imong pamilya kung doon na kay Ginoo. Matod pa diri mga ekson, busa angay usab ninyong higugmaon ang mga dumuluong nga nagpuyok tipon kaninyo kay kamo usab mga dumuluong man kaniadto dito sa Ehipto. Usa ni siya kapagtulunan sa atong kinabuhi. Pero nining mga panahon ng mga eksoon, dili lang kita mo kumpiyansa mo entertain sa mga dumuluong. Ganuman, doon na may mga sitwasyon mga eksoon na daghang mga scammer karon. Diha sa Biblia, pwede na to silang entertainon. Pero ayaw lang yung hatagi higayon. O ayaw isalig ang pagsalig na matinudanon. O sisaha, o latisa, di kinahanglan mga eksoon na doon nagditay kaalam sa Diyos sa pag-ila, sa tinudanay, sa pagkatao, sa usa ka tao din sa kalibutan. Amen ba? Mailhan lamang di mo ang tao. Makabasa lamang ka sa tao kung doon na kay Ginoo. Dili na siya basta-basta kaalam gigan sa Diyos. Ingon ang 20, kahadloki ang Ginoo nga inyong Diyos o siya lamang ang alagari. Dinis kalibutan, kung tinuod yun nga Diyos ang atong gialagaran, wow, di good ka niya pasagdan, di good ka niya biyaan. Doon na may mga sitwasyon iso nga biyaan ka sa mga tao, isalikway ka sa mga tao, pero kung dili ka isalikway sa Ginoo, wow, mugamit ang Ginoo, mugamit ang Ginoo lain pong mga tao para kanimo nga matinud-anon og loyal sa imong kinabuhi. Maunay tinuod matod pa diri kahadloki ang Ginoo nga inyong Dios og siya lamang ang alagari. Ayaw kamo pagbulag kaniya o himua ang inyong mga panumpa diha lamang sa iyang ngalan. Wow. Ikinahanglan di ang tao dili giday bubulag ngadto sa Ginoo. Kay dinis kalibutan dunay tao nga bubulag nimo, dunay tao nga mutalikod nimo, pero hinumdumi dunay labaw pa sa tao nga mao ang Ginoo nga mo'y tag-iyas sa imong kinabuhi. Ang atong himuon igsuon, atong paninggamutan nga mahimuot lang doon ang Diyos sa imong gibuhat mintras buhi batas kalibutan. Kay dinis kalibutan mga igsoon ang pagkahimuot sa usa ka tawo ngadto sa iyang isig ka tawo doon na sa limitasyon. Kung siya nakagusto diha sa imong gibuhat para
sa iya. Pero kung dili kani siya makaangay, wa pa'y klarong ikaw maoy kontrahon niya na. Apan diha sa balang kasulatan, kung ikaw o ako nagtudlo sa insakto o nagkinabut sumala sa mensayes Ginoo, wow, Ginoo na'y mabuhat o mangitag pamaagi nga mo paangay sa iyong kinabuhi uban sa iyong pamilya. Matod pa din mga Ekson sa 21. Daygan ninyo ang inyong Dios nga nagbuhat alang kaninyo ni ining katingalahan o makalilisan nga mga buhat kamo mismo nakasaksi niini. Ikinahanglan ang tao, ikaw o ako, makasaksi ka sa pagkamaayos Ginoo sa iyong kinabuhi. Ikaw mismo, ako mismo, sila mismo, mga tao dapat makasaksi sa pagkamaayos Ginoo. Ug ayaw hikalimti nga sa panahon nga ikaw ug ako kitabangan sa Dios, ayaw tuna irisa sa imong kasing-kasing una-una. Kay maunay buhaton sa kadaugan nimo, Ikson. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Reyes Maldonado from Pasay. Doon na sa mensahe. Bless and peace sa tanan. God bless. Kikinahanglan mga igsoon mo ilata ganudan bitay Ginoo. Matud pa diri sa 21, uspo na ko ni pagbasa. Daygon ninyo ang inyong Dios. Kung ang imong gialagaran o imong gidahig, Dios yun siya. Ayaw kaulaw sa imong silingan. Ayaw kaulaw sa komunidad. Pagdahig nato sa Dios. Kay Dios siya nga imong gialagaran, nga imong giila, nga wala nimo hikalinti sa panahon nga ikaw nagkinahanglan sa tinuod nga Ginoo. Dunay mga sitwasyon nga mo reject ang imong pamilya, mutalikod ang imong pamilya, mutalikod ang imong silingan, mutalikod ang imong isinggatawo. Apan hinumlumi kung dili ka ni mutalikod ang Ginoo, wow, mo gamit sa mga tao nga mas labaw pas mga tao nga nawagta sa imong kinabuhi. Amen ba? Daygan ninyo ang inyong Dios nga nagbuhat alang kaninyo ni ining katingalahang buhat nga makalilisan nga buhat, kamo mismo nakasaksi ni ini. Dapat ikaw o ako makasaksi kanunay sa pagkamaayos Ginoo. Aron sa ingon ni ana, dili gud ka makahilabot, makahikalimot sa pagkamaayos Ginoo. Ingon ang Efeso kapitulo 2 versikulo 10, mga binuhat kita sa Dios. Kinsa may makasaksi sa pagkamaayos sa Dios? Katong mga binuhat sa Dios. Katong nagkinabuhi, sumala sa mensahe sa Dios. Kay maurag yun ay makasaksi. Pero katong dili, igsoon, mukontradik yun ha. Mangita yun ang uwi nga mubulag sa iyong kinabuhi. Apan hinulumi kung ang Dios maoy imong kialagaran, wow, ang Dios mo'y makitag pamaagi para kanimo sister, para kanimo sis brother, para kanimo sir, ma'am, mga follower o listener sa FM Radio. Dunay mga sitwasyon sa kinabuhi kahimtang. Bisag i-reject ka pa sa imong kababayan, bisag i-reject ka pa sa imong pursosong pamilya, apan hinumdumi kung dili ganita i-reject na tos Ginoo, siya na mo pahilo na kanimo. Atong basahon ang mga Efeso kapitulo 2 versikulo 10. Magabinuhat kita sa Dios. Ang atong oras karon na igsoon, alas 6:07 naman diay. Grabe kung kapaspas ang oras. Mao nga
Ako mahinumduman mga igsoon. Murag bago paglangkon nga nahibalik mga kaigsunan sa ko ang trabaho kanina. Nagsugod kong January 27, murag akong nakatulog og usa ka kagabi igsoon Hunyo na karon. Muna nga diya sa pagpangalagad sa Dios. Ato lang kung i-enjoy ang atong pagkakristohanon. Dili na ko nato himuon nga babag ka ng pagsimba sa adlaw nga Sabado, adlaw nga Domingo, adlaw nga para sa Ginoo igsoon. Atong basahon ang Efeso Kapitulo 2, versikulo 10. Ingon diri mga igsoon, sa maong versikulo 10 sa mga Efeso. Mga anak kita sa Dios, wala may lain nga musimba ngadto sa Dios katuro man pong mga anak sa Dios. Kay maura man ay maka-appreciate sa pagkamaayos Ginoo. Maura man ay makaila sa gibuhat sa Ginoo para ngadto sa tawo. Pero dili gyud ka anak sa Dios, mangita tagwi mga igsoon nga mobulag sa Ginoo. Pero kung dili gyud ta, kung tinuod gyud ta anak sa Ginoo, kita mo'y mangitag pamaagi mga igsoon nga mahibalik gyud ta sa Ginoo. Matud pa diri mga igsoon sa mao nga Efeso. Ingon diri mga igsoon, mga binuhat kita sa Dios o gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus aron magbuhat kita sa maayo nga maoy iyang tuyo alang kanako, alang kanato. Unsa diay tuyo sa Dios? Magbuhat og maayo alang kanimo, alang kaniya, alang kanato. Ang katuyuan sa Dios dinis kalibutan nganong ipagkatawo ta. Pabuhaton tag maayo aron ang gibuhat sa Dios nga maayo madayag diya kanimo ngadto sa ubang tawo. Di ba? Diha sa pagkakristohanon moingon man ang kalibutan nga Kristohanon gyud siya kay lahi ra magud siya sa uban. Even ang iyang pinulungan. Hello. Mabalan ba gyud ka Kristohanon ka? Kay bisan pa ba gani isa ka tinimban mga igsoon, di man gyud na sila kabantay mamistik ka. Di man gyud na kabantay mga kaigsunan kung mamalikas ka. Pero kung muangkon kang Kristohanon, mas grabe pa ka pamalikas maigsoon sa mga unbelievers na wa kitay ayo ato bangas Ginoo. Matud pa diri maigsoon, mga binuhat kita sa Dios o gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus aron magbuhat kitang maayo nga maoy iyang tuyo alang kanato. Ang tuyo sa Dios nganong gibuhat ang tao sama sa iyang dagway ato ni siyang samton pag-ayo. Nganong gibuhat ang tao sama sa dagway sa Dios aron mangalagad nato sa Dios. Gibuhat ang kompleto. Gibuhat ang mga kaigsunan nga sama gyud sa dagway sa Dios aron magbuhat tag maayo kay maunay tuyo sa Ginoo nga ikaw ug ako magbuhat og maayo. Hello. Ang katuyuan sa Dios mga igsoon, kung imo gyud buhaton ang ikalipay sa Ginoo, wow, grabe. Pero doon ay mga sitwasyon igsoon nga lisod gining buhaton sa tao. Matud pa diri mga igsoon, muatras kus bersikulo 4. Apan dako kaayo ang kaluoy ug gugma sa Dios. Na dako kaayo ang gugma ug kaluoy sa Dios kanimo karon. Napay panahon ayaw himo ang babag nga moingon ta mga igsoon, dili man ko angayan nga mosimba pastor kay bisyoso man ko, maumagani mosimba ta kay makuha ang atong bisyo. Dili man ko angayan nga mosimba pastor kay kusog man kong mamalikas, maumagani mosimba ta.
aron ta makurihan. Mahinay-hinay na to kurihan ang atong batasan dinis kalibutan. Doon ay mensahe sa akong mga wife, mga igsoon, gikan sa Riyadh. Although mga kaigsunan na ani sila karon, mga kaigsunan sa usa nga lungsod sa layo-layo sa ilaha nga gipunduhan kaniadto, mudagan pa mga kaigsunan og 5 ka oras ang sakinan tingali dumagiti to Bacolod. Tuwa sila karon tungod kay doon na sila gidala sila mga amo. Mao nga sa atong kinabuhi ba mga igsoon, apan dako kaayo ang kaluoy ug gugma sa Dios, alang kanato. Asa gi-address ang gugma o kaluoy? Alang kanato. Kinsa man ang kanato? Pwedeng ikaw, pwedeng ako, pwedeng kitang tanan. Alang kanako, tibuok kanato, tibuok kalibutan. Bisan gani nga gani adto patay na kita sa espiritu tungod sa atong pagkadautan. Sa pagkadautan sa tao, mapatay ang espirituhanon nga bahin diha sa usa ka tawo. Pero kung ang tao mo alagad nga tos Ginoo, mubalik ni siya ang espiritu sa Ginoo ngadto sa tao ug mugiya ang espiritu sa Ginoo ngadto sa tao, sa diha ang tao mubalik sa tiilan sa Ginoo. Pero kung ikaw ug ako Kristohanon ta, o niya ang atong gikonsultahan dili sa mga Kristohanon, ayaga-yagaan mata na igsoon. Ayaw. Hinuno ang mga kaigsunan sa diha nga mga lagad tas Ginoo, mas grabe kamasilan ang pag-amping atubangan sa tao labaw sa tanan atubangan sa atong Ginoo. Mga pinulungan, mga sinultihan, mga reaksyon, tanan gibanaw kita niya uban kang Kristo naluwas niya uban kang Kristo aron paghari uban kaniya dito sa kalangitan. O niya wa pamatas langit mga igsoon, saad pamanas sa Dios na pamatas kalibutan. Padayon tang bukobi, padayon tang sakripisyo para sa atong inadlaw nga panginahanglan. Hindi man ta panalanginan pos Ginoo di ta mo sakripisyo. Ilabi na karon mga igsoon nga sige nang gaulan-ulan. O trabaho sa tas kabukiran. Kung unsay atong matanong, wow, di pa gyud mamatay mga igsoon, mga sagi kung unsa diha. 100% pag gyud igsoon mabuhi basta dili patuon ang imong gibutangan. Mabuhi pag gyud igsoon. Ano na yung mensahe si Pastora Emejin? Hables, morning Pastor. Hables, good evening sa diha sa kausa ng lugaran ng Ginoo na abtan diha dili man turiyan mga igsoon. Una nga ang Ginoo magapanalangin mga kaigsunan sa matagos sa ilabi na sa ako nga wife. Kung atong imaginon mga igsoon, pulo na naman kabulan murarag nagdamgo igsoon. Sunod tuig suman April, wow, pagkadali sa oras, pagkadali sa minuto. Ang importante ikaw ug ako hangtod nini mga adlaw nangalagad tas tinuod nga Ginoo kay ma-enjoy ka sa pagkamaayo sa Dios. Ipasinati sa Ginoo ang iyang pagkamaayo kung ikaw ug ako maayo sa Ginoo. Vice versa na igsoon. Kung makita sa Dios nga karapat-dapat ka, nga panalanginan ka, panalanginan jud ka. Dili makapugong ang imong silingan, dili makapugong ang imong isigataw, dili makapugong ang ubang tawo sa panalangin sa Ginoo para nimo igsoon. Dili kapugong ang imong pursosong mga igsoon, mga silingan, mga komunidad, kung ang Dios na imong panalangin nimo. Ang importante nagbuhat ka sa plano o kabubuton sa atong Ginoo
dili plano o kabubuton lamang sa tao. Ingon ang ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 9 ngadto sa 10. Batag usa maningkamot nga mahimot ang Dios. Wow, pagkanindot. Kung ang matag usa maningkamot nga mahimot ang Dios, walay gira, walay sabok ang nagalain-laing mga nason. Pero nagalain-lain man prinsipyo baruganan. Lahi isab ang ilang garagan, ialagaran sa upan. Mo hinungdan ang prinsipyo baruganan, di ko na makapareha. Pero salamat sa Ginoo nga ikaw ug ako nagkakaton sa pulong sa Ginoo. Aron ang atong prinsipyo magkahius sa atubangan sa atong Ginoo. Katapusan mga kaigsunan nga akong ikapabilin sa ang atong bulaton. Doon na magitay bulaton matag Domingo. Una nga, ato siya pasalamatan kanunay. Bisan pa man sa atong mabugnawon nga panahon, apan ang pag-alagan sa Ginoo dili mahitabog nga mabugnaw diha sa presensya sa Dios. Kay ikaw ug ako iyatang giatiman, iyatang gisuplayan, iyatang giproteksyonan, iyatang gihatagag maayong panlawas. Wow. Atong basahon ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 9 ngadto sa 10. Ato ning ibilin mga igsoon sa matag usa ka kinabuhi. Happy Sunday everyone. Ilabi na sa akong wife nga nagwa sa alaing mga nason igsoon. Ako ning basahon ikaduhang Korinto kapitulo 5. Ang atong oras mga igsoon halas 6 naman kapin. Ingon dire mga igsoon. Ato ning basahon sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 9 ngadto sa 10. Apan labaw sa tanan. Wow. Una sa tanan, first of all. Introduction, kung magpadala kang sulat, maingon na ka, first of all, I would like to greet you. Sinugdanan pa lamang, doon na bala. Nadrikta ng mga kaigsunan, I miss you so much. Grabe. Ingon ang mensahe sa Diyos. Apan labaw sa tanan, buot kitang magpahimuot kaniya bisan dinhi sa atong puloy-anan o dito. Mao nga bisan asa ta dapat maningkamot ta nga mahimuot ang Dios sa atong kinabuhi. Naamatas panglangyaw, naamatas pagpanarbaho, naamatas pagpangumas kabukiran, maningkamot ta kutob sa atong mahimo uban ang tabang sa Ginoo. Lamang atong paningkamutan nga mahimuot ang Dios sa atong gibuhat. Kay maunay iyang gusto sa tao. Igsoon. Matutabire, apan labaw sa tanan, buot kitang magpahimuot kaniya bisan dinhi sa atong puloy-anan o dito. Kinahanglan mo atubang kitang tanan kang Kristo aron iyang hugman, aron ang tasatagsa makadawat sa angay kaniya. Wow, grabe. Kinsa na makadawat? Kung unsay imong nabuhat karon, maunay ihatag sa Ginoo. Kung nagbuhat kag dili maaw sa imong isikataw, hala dawa ta ang dili mao. Apan kung nagbuhat ka ug maayo sa imong isikatawo, dawata kay gikan sabnas Ginoo. Kay maunay nabuhat nimo para sa imong isikatawo. Labaw sa tanan atubangan sa Ginoo. Kay kinahanglan muatubang kitang tanan kang Kristo aron iyang hukman, aron ang tasatagsa makadawat sa angay kaniya, sumala sa iyang nabuhat maayo o dautan dinhi sa kalibutan. Ikinahanglan atong ibutang sa itong kasing-kasing una-unang sa nabutan. Tanan atong nabuhat siguro
nga maayo ni atubangan sa Dios. Kaya ang matag usa moabot ang insaktong panahon o kitagal nga oras o bulan o tuig sa tao nga ikaw o ako gantihan sumala sa atong binuhatan tinis kalibutan. Kung nagbuhat matag dili maayo at sa atong isigataw haladawata ang dili maayo nga ikantion niya sa Ginoo ngadto sa tao. Apan bless ka, bless ko, bless tang tanan nga nagbuhat sumala sa plano kabuton sa Ginoo, kay bulahan ka, kay madawa ang imong trabaho, kay nahimot ang Ginoo kanimo. Matud pa diri mga ekson, kay kinahanglan mo atubang kitang tanan. Kinahanglan way makaikyas ni bisan kinsa atubangan sa Dios. Kinahanglan mo atubang kitang tanan kang Kristo aron iyang hukman, aron ang tasatagsa makadawat sa angay kaniya, sumala sa iyang nabot maayo ug dautan dinhi sa kalibutan. Salamat sa Dios mga ekson. Happy Sunday everyone. Kinahanglan maningkamot ang matag usa nga mahimot ang Dios kanato pag-ampot ang mga ekson. Labing gamhanan ug mahigugmaon ka nga Dios naman. Salamat o Dios sa imong pagkikuban kanamo. Salamat o Dios sa mga panahon ug oras imong gitagal ug gipihal kanamo Ama. Amo kang gipasidugan gipasalamatan ini. Salamat o Dios sa dakong pribilehiyo kay gayunan imong gihatag kanamo. Matag adlaw, matag minuto, matag bulan, matag tuig Lord. Nga imo kaming giampingan kanunay sa imong pagkamayo. Labaw sa tanan ining mao nga istasyon, nga hangtod nining mga panahon na imo kining giproteksyonan ug gibantayan naman. Sa tanan nga mga follower ug listener sa Shine FM 95.3. Sa tanan usab nga nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao. Lord, ikaw mag-bless kanila Ama. Bisan pa man sa akong asawa karon, sa akong wife na naakaroon sa laing mga nasod. Salamat o Dios sa imo pag-amping o pagtibig sa iyang kinabuhi. Diha sa landong sa imong mga pako, imo siyang panalipdan kanunay. Sa tanan na mong kaigsunan dinhi sa balog Lord, sa tanan mga kaigsunan diha sa Pilipigan, sa tanan mga kaigsunan sa Kasagangkan, sa mga kaigsunan usab sa Kangkwe Lord, sa tanang mga kaigsunan, mga kasikbit, mga panimalahin ini mga dapit. Ikaw magapanalangin sa matagusa nga diin ikaw o Dios magagiya kanunay kanamo Lord. Dugong himaya nga nalagid kanimong tanan. Pinigdi sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Dios o sa Espiritu Santo. Ang tanan mag-ingon. Amen o Amen. Salamat sa Ginoo. Iningatag na ulapit sa kabuntagon mga igsoon nga iyang gihatag kanato. Ang atong oras mga igsoon alas 6:05 naman doon namatay mga bulaton mga igsoon alang sa panigbahon. Ining mao nga dapit nga gipiyal sa Ginoo kanatong tanan. God bless everyone. Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend K. Brian Macasaol. Ano usab ang inyong ubos nga lagad, ubos nga higala din sa social media, sa FM radio sa 95.3, sa dayat sa inyong mga radio set. Ang Ginoo magapanalangin kanunay. O happy Sunday everyone. Ang grasya sa Dios ug ang pagig-abit sa balang Espiritu Santo magauban sa tanang mga balaan gikan na usaha ug sa malabot ug sa walay katapusan. God bless. Igsoon.